Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Batahan. Hingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Miggy, 45 anyos, byudo ug may duha ka anak. Itago na lang akong address palihog. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa sakit sa akong asawa. Aron niyong isabdan, sugdon ko sa diyang nauli ni siya gikan nga nanarbaho sa laing nasod. Ingon ini ang mga panghitabo. Unsa man din hitabo ha? Ngano na sayo man kag-uli dinhi sa Pinas? Di na ko kayang sulduhan sa akong mga amo ko dong. Pwede man unta nga ibalhin ko nila slain pero ilam akong gipapili kung mapadayon pa pa ko og trabaho o mapauli na lang ko dinhi. Dong, di na nako kayang kamingaw akong gipati ninyo. Mao ba? Sige lang day. Atot lagi ning makaya. Ingon bitaw ko nimo nga dili na kinahanglang mo piya ka. Pero ganahan man gyud ka. Ay, lagi dong. Magtinabangay lang gyud dinhi ha. Ang importante, kumpleto ang atong pamilya. Mas ganahan ko nga dili na ka mo balik dito sa laing nasod ay. Dili na dong. Dili na ko mobalik pa dito. Wa na katong haisay mong binuwang sakit. O dong. Oh, kung mauna, tingalig magdos na kaday. Magpalit kog piti ha. Ay, sige dong. Dong positive. Oh. Maptos kit ko. Yes! Sa ato pa, magtulo na ang atong anak. O dong. Sa mo ng anak na to day. Ambot uy, ganiha raman ni siya. Di ba anak puno yung dalapin? Busog sa niya siya, kay bako pa kunin ako ni pasuso. Uy, ha. Uy, ha? Nga naman ang anak na mo, ha? Nga naman si baby. Unsa may problema? Dong, Ha? init-init lagi ang bata. Ha? Ang bidaw. Oh. Tuod. Init siya. Ipa-check up lang kanina tong bata, dong. Oh, sige day. May untag napay ta si kulong rasada. Laom na bang gabi? Magpauban lang kang Twitter nga akong angkot. Sige day. Ni Miki, wa na may tricycle rong orasa we. Wa na ginamyahe. Unsa o man ni nato eh. Sige magughilak imong pagumangkon. Kinahanglan nga madaanan mo siya sa pinakaduol nga sentro doon kay init man gud kayo. Ato na lang sa barangay no yoy. Naman to sila multikab dito nga gamay. Panghangyo lang. Sige daw. Adoon ako. Palig na lang kung ingon ni Manang Mira ni mo ha. Sige noy. Mubalik na lang ko sa ato. Wa magidunta na kaso ba kay para nas tanan. Pero ang problema lang kay wa may gas ang mutikab. Ug mapa magpagasolina kayo, wa may abdi ron. Ang cellphone. Hello? Day? Dong! Oh, Dong! Atong anak! Atong anak! unsa day? Unsa wa na? Patay na ang bata! Ano ang ginawa bata? Unsa? Day. Kauna day. Magkasakit na yung kana. Ang tutron. Marti ko magkatuungan ng talira kay siya gikuha, gikana. Mao'y pagbuot sa Ginoo day. Sakit ang pugo nga. Gikuha siya na to. Pero alam ko di may imawad. Ang importante nga gibuhat nato ang tananday. Nga maluwas siya atong gabi una. Sige na, kao na.
Dili ko gusto nga magkasakit ka. Dong. Hilom na. Napatay duha ka mga anak nga nakinahanglan nimo. Mong pagpagkalig-on day. Day Mira, magduha naman kasi ano ng ubo day. Ipa-check up na lang kahati ka, kitingali ka sa nana. Dunay TV ang imong asawa, sir. Unsa dok? Pero ayaw ka balaka. Maayo ra kini siya sa tambal. Oh, kung mauna dok, maluoy taong ka. Ayuhain taon akong asawa dok. Ayaw siya pasagdi. Recorded by X Thunder Gaming. Bisan sige ang pagpatambal sa kong asawa nga si Mira. Pero mura maghuway kaayuhan ang iyang ubo. Gani, nagsuod gawas na lang siya sa ospital. Kaya maghilanat na maguno siya. Hangtod nga doon higayon nga nakisulti na ako ang doktor ug nahibuong ko. Kaya murag lahi man ang aura sa naong sa doktor. Unya, Sorry, sir, ha? Pero I think, kinahanglan nimo siyang ibalhin sa lain nga ospital. pero nga naman dok. Ingon ka di ba nga padung na maayo akong misis? Unsa ba rin hitabo? Sir, dili lang kay basta TB ang sakit sa imong asawa. Unsa dok? Unsa mo di? Maunay problema na mo dinhi, sir. Kay dili kompleto sa gamit kining ospitala. Ug dili na mo makumpirma ang among findings tungod sa kakuwang sa mga gamit dinhi. Pero dako ang among suspetsa nga dunay AIDS ang imong asawa. Unsa dok? Wa man ko ni gamit og mga bayarang babae sa una dok. Di ba? Anak man na makuha ang AIDS. Pwede, sir. Pero pwede sad nimo ni makuha bisan kinsa. Di lang kay sa bayaran nga babae. Bisan kinsa nga infected. Pwede nga makapasan ini. Pwede ni makuha through blood transfusion. Ang paggamit sa dagom nga contaminated. Pero kung waan ang rason, basin po sa pag-abroad sa imong misis, sir. Sa man, naka-istorya na ba mo sa imong misis? Bahin siya ang pag-abroad sa ola? Oh, wa man dok. Wa may nasulti ang misis nako. Dakang kaso sa mga HIV o AIDS din sa Pilipinas, sir, nga gikan sa mga OFW inigbalik nila din sa ato. Pwede wa sila mahibaw nga infected sila. Pero, kung makigpag-sick sila sa ilang partners, napasa na nila ang infeksyon. Dok. Doon na kabay wa gisulti na ako. Mike, sorry. Sorry dong nga namak ako. Katang time nga nauli kong sayo din sa Pinas. Gikan kong gilugo sa akong amo ato. Hinungdan nga nakadecide kong mapauli na lang din sa ato. O gini na mabalik pag manarbaho sa laing nasod. Ganun wa man kamusulti na mo. Di ko gustong mag-uol, mas nahitabo na ako. Hinungdan nga kitago ni nako ninyo. Doon pasilo ako. Pasilo ako. Mira. Wa. Pa, sakit akong upa. Ginoo ko. Tabangi taon ni sa akong mga anak. Ayaw taon ni pasagdi.
Lisod kayo, pero kinahanglan kong magpakalig-on para namong tulo. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Ako o nga akong mga duha ka anak, HIV positive. Unsa may dapat namong likayan? Ug unsa may pagkaon nga angay namong kanon? Ikaduhang pangutana. Unsa man sa pagpalig-on sa among immune system nga do naman miingon ani nga klase sa sakit? Ikatulong pangutana. Naa ba ni kaayuhan? Kung wa man, unsa man kadugayon nga mabuhi ang usa ka tawo nga naa aning klasiya sa sakit kung way treatment o sa tawo nga magpa-treatment. Ikaw pat o katapusang pangutana. Unsa may mga dili ug pinakadili nga buhaton sa tawo nga HIV positive? Palihog, tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran, Miggy. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisap si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami gihapon sa kuang partner ang mohatag ninyo og tambag-tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o drug-related nga mga problema. Mao na ayaw na mo pagdugay ipadalangin nyo hang suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pada sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klaseng pamaagi kung saan nyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo ang importante, kompleto ang mga detalye, hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutana o mga problema. Plus, pahibaw aming taga-asa mo, di ba, Dok? Kaya kay para may bamig until ASAP, although we are worldwide, no, we can be heard worldwide, but mas maayo mong good kay basin og silingan ta, no, basig taga Sugod, Southern Leyte ka, or basin og taga Davao ka, basig taga Bais ka. Silingan ni attorney, no? Yes, bitaw. Correct. Ang atong magkatulog patulunan ko adlaw mo kini nga no one stays with you permanently. So learn to survive alone. Tinuod gyud naton eh. Correct. Usahay ka nang di ta magsigig magsalig sa ubang tao. Oh, Kay ka na bitang malunod ta, kita rami musikad. mao gyud. Oh, di ba? Nakato sa mga parents ha, ako lagi ning usabon sa makausap ha. Nga mo uy, ang akong mga anak may bahala nako inagkatiguang nako. Ayaw gyud mo pagtuo ana nga 100% na siyang mahitabo. Kay by the time nga tigulang nata, ang atong mga anak na naman po yung ilang pamilya nga prioridad nila kaysa imo. Nagay ko mo sa na kay gitigom-tigom da si mong bangko nga panahon nga manginahanglan kag financial na kay makuot. Tinuod. And kasi yung mga i-greet na to today, Doc. Yeah, akong i-greet ning mga Huwiti family. Lahog ding dagpayan sa Sugbo. Taga Surigao, mga Mendez family, Liena, Idano ug Bahan family diya sa Surigao City. LTO Tagbilaran City, Buting Pahang ug Raul Ruta. Di si Mistro ti Inday Gilikami sa Dawes Tagbilaran City. Okay. O ato ang letter sender karong adlaw si Miggy. Si Miggy. Punto medical. Kuan siya, 45 years old, byudo ug may duha ka mga anak. Pero kabay ang pangutan nakabahin ni sa sakit ato yang asawa, Dok. Sige, akong paningkamutan Miggy ha. Okay, murag naa siguro just for his peace of mind, Dok, sa nahitabo siguro no sumuni ang unang pangutana. Ang iyahang duha ka mga siya kuno ag iyahang mga duha ka anak HIV positive. Unsa may dapat nilang likayan ug unsa may pagkaon nga angay nilang kanon. Well, maglikay lang gyud mo nga naamoy blood inunta contact, no? Akong ma-associate ng HIV disease mahog na to ng sexually transmitted disease, no? Kunya matakdan ang sa katao kung siya masudlan og usa ka dugo nga HIV positive. Example ni ani mambitaw nang istikto kayo ang atong mga taga Red Cross, taga blood bank to screen the potential blood donors nga dili sila naayon aning problema ha kay unsa may mahitabo
sa recipient kung ang giabono nga dugo katong naay nanginahanglan og dugo HIV positive, no? So kanang mga drug users diha nga mag-share og needles, magturok-turok kung sa may iturok na sustigon, Nubain or whatever nga iturok ninyo, you're sharing needles. So what will happen kung naay usa ninyo nga HIV positive, matakdan ng uban, no? Ito sa mga pagkaon, kuan lang, asis lang mga pagkaon, naman tayo tambal ni ani. Kining HIV manggod, mo kung dili ni siya makorrected, mo ni siya mo deteriorate mo mahimo ni siyang autoimmune deficiency syndrome or AIDS, no? So naman tay mga inon ta mga celebrities nga Magic Johnson. Magic Johnson, yeah. He is still alive and kicking and doing well. Yeah, as long as you do proper nutrition, no? Sakto nga pagkaon lang. Yes. Yeah. Ang pingi lang, imuhang kaugalingon gyud. So makatakod ni siya kung naay blood transfusion or naay sharing of needles, ha? Yes. Ang iyang ikaduhang pangutana, unsaon man pagpalig-on sa among immune system nga duna man mi ingon ani nga klase nga sakit. Yes, supplementary vitamins, proper nutrition o exercise, na? Ayaw lang ka ugo maka-depress, maka-anxious. Apil na sa imong treatment plan ang how to overcome your anxiety and depression nga naa kay HIV problem. Hopefully dili ni siya mo deteriorate to become autoimmune deficiency syndrome. Yes. Mo level mo kuan gyud na siya, Doc, ma-transform ba ang HIV into AIDS? Not all the time. Okay. It will take years, no? So may tabo kung naa kay autoimmune deficiency syndrome, you are more prone to develop some multiple medical problem. Kaya ngayong immune system is no longer functioning well. Okay. Dali ka masakit, pneumonia, whatever, no? Dili ka ang imong mga defenses sa lawas dili makasukol. Sumaon nang dali ka masakit. Okay. Unya ang iyang sunod pangutana naa ba kanunay kaayuhan, Doc? Kay kung wala man, unsa man kadugayon nga mabuhi ang usa ka tawo nga naay ingon ana nga klase sa sakit kung walay treatment ug sa tawo nga kung wala gini treatment, Doc. Unsaon man eh? Treatment doesn't always means cure. Treatment could be a way to improve the functionality of the person, no? Kung hantod pila ka tuig mo mabuhi ang usa ka tawo nga HIV positive, depende na case to case basis og how strong you are, the kind of personality nga naa ka ug ang imong mga activities, no? So dili ko makaingon nga 2 years, 3 years, 5 years, 10 years. So naay daghang mga HIV positive like giingon ni attorney a while ago, Magic Johnson, until now buhi pa man karon sa tong tuiga siya na diagnose ng HIV positive. Dugay na kayo, Doc. Dugay na gyud kayo. Di pa ko lawyer. Oh yes. More than 10 years na. But he is okay, like I said. Napaman gyapon, no? So depende ra gyud na og unsay imong lifestyle unya determination to go on living, no? Tinuod. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Unsa may mga dili og pinakadili nga buhaton sa tao nga HIV positive? Katong giingon ako nga ayaw mo ka buhat og usa ka buhat nga ang imong dugo maadto sa open wound sa usa ka tawo. Yes. No, kay posible masakit po ni siya. Kung balikon sa makausapa, kining mga barkada mga sharing of needles sa mga mo inject dag Nubain susigon, ayaw mo buhat ni anak kay posible mong ma-HIV positive bisag pamanuwa mo sexual contact, no? Kay sexually transmitted disease man ni siya ato ni like syphilis, gonorrhea and chancroid, no? Okay. Mga sukintig paminaw hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gyapon sa atuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat. Og maayong adlaw.